Mayong adlaw mga higalaw may igsuon. Ano sabi ng inyong programa sa PB Apologia ipasugdahan sa Lay Catholic Apologists International sa ngalan ng Sport Director Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, kini yung ubos nga lagad Sir RJ Seno, uban sa kuwang cameraman Sir Warren Tatad, nakig-uban kaninyo sa mubo nga panahon, pagtubag sa mga pangutana o paghata o pagtinaw mahitungod sa pagtuon sa simbahan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Lano sa gihatag nato nga pangutana or gipaabot nato nga pangutana mahitungod ni ining maong gitawag og Biblia. Nga daw kita mga Katoliko ang atoa daw ihap sa Biblia natong Katoliko mas sobra daw nung daw sa ihap sa mga Biblia sa mga Protestante. So ang pangutana asa may tinuod na kanina sa Protestante nga 66 or kining atoa sa simbahang Katoliko nga 72. Mga higalaw maigsoon kana nga mga pangutana mo ni pangutana sa mga tawo nga wala masayod sa kasaysayan sa Biblia or wala nasayod sa libro or sa kasaysayan sa libro nga gitawag og Biblia. Nga naman kung atong tan-awon ang kasaysayan sa Old Testament na sila mga giilang nga mga gitawag og canon. Particular katong first canon nila kadtong sa Alexandrian Canon or mas na known na Septuagint version ni adtong 250 BC sa panahon ni King Ptolemy dito sa gitawag og Alexandria. So kana nga panahon ang maong hari nga Griego gipatawag ang 72 ka mga scholars, mga biblical scholars from the 12 tribes unom-unom sa matag tribo gipatawag aron pag-translate sa Hebrew scripture dito sa pinulungang gitawag og Grego. Tinuod man, niabtong maong panahon sa 250 BC, nahitabo ang pag-translate ni ining maong Hebrew scripture to Greek language. So, gitawag siya og Septuagint version or mas gitawag og nailahan puno sa mga Alexandrian canon. O kana nga mga libro ni ihap na og 45 to 46. Mamahimo siyang 45 kung ang Lamentaciones or pagbangutan iusa dito sa libro ni Propeta Jeremiah. Apan mamahimo siyang 46 kung ilahi ang Lamentaciones or pagbangutan sa libro ni Propeta Jeremiah. So kana nga version or kana nga canon kanang sa Alexandrian canon or known nga Septuagint version gikan sa 250 BC until sa 90 AD mao na ang gigamit sa mga Hudiyo o mga Israelita kaniadto sa ilang pagsimba, sa ilang paghisgot diha sulod sa ilang gitawag og sinagoga. Kung mingon tag hangtod sa 90 AD ang buti pasabot naabtan pagyud ni Kristo ug sa iyang mga apostol. Nga naman kay si Kristo namatay 33 AD. O niya pagkahuman ang mga apostol, ang katapusang apostol namatay si Saint John the Evangelist around 99 AD. So, before 90 AD, ginagamit na sa gitawag og mga apostol. So, ang buti pasabot, kung ato ang tan-awon ang maong gitawag og kasaysayan, ang ginagamit di ay sa mga apostol kani abtuog ni Kristo nga kanon og ihap sa Biblia, mauna gitawag og Septuagint version or mas na known nga Alexandrian canon. So, muna ang ginagamit sa mga Hudyo kaniadto. So, pagtungtong sa 90 AD, usa sa mga pangulong pari sa mga Hudyo, nga kalaban kayo niya ang mga Kristiyanos, nagpatawag og konsilyo dito sa Hamnia sa Palestina. So, dito sa Palestina, dito sa Hamnia, gihimo nila ang maong council aron pag, dili man ingon pagtangtang, aron pag set aside sa 7 ka libro nga naa dito sa Septuagint version or mas na known nga Alexandrian canon. So kartong 7 ka libro ilan nang ginganlan og Deuterocanon kay naa may gitawag og Protocanon. Ang Protocanon from Genesis to Malakay. Pag ito Deuterocanon from Sirach to gitawag og Second Maccabees. So kartong gitawag og Deuterocanon na gitawag sa mga Protestante og Apocrypha. Kana nga mga libro ilang giset aside. Pero wa nagpasabot nga wala sila mutuo ni ana. Wala lang lagi apil sa ilang official or Jewish canon. So unsa may purpose nga naman nga wala pa nila gitawag og giapil. Usa sa mga libro kining gitawag og the King James Bible nga gisulat ni David Norton. Nag-ingon ang maong gitawag og libro usa sa mga hinungdan nganong wala giapil ang Deuterocanon or kadtong 7 ka libro or gitawag sa mga Protestante og Apocrypha. Ang hinungdan tungod kay kaang mga Hudiyo nasuko sila kay maunang mga libruha ang ginagamit sa mga Kristiyanos. Muna ilang wala nila giapil tungod sa hinungdan aron malaki sila sa pagtuo sa mga Kristiyanos.
So ilang gitangtang. So from 46 books gitangtangan nila og pito, so niabot na lang siya og 39 books. Mao na ang Jewish canon. So ang atong simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, faithful and loyal sa panahon ni Kristo ug sa panahon sa mga apostol. Inay mo gamit ang atong simbahan sa Jewish canon, gigamit sa atong simbahan ang tawag anang Septuagint version, kay mo na gigamit sa atong Ginoong Kristo ug sa mga apostol. So mao na kitang mga Katoliko ang atong ang ihap sa libro sa Old Testament, makita nato nga 45 to 46 books nga naman kayo man gigamit ni Kristo, mo man gigamit sa mga apostol. Kanang 39 books nga Old Testament ginagamit na sa mga Hudiyo nga nakig-away sa mga Kristiyano sa panahon sa gitawag og mga apostol. So daghan na punta sa Bagong Testamento. Ang Bagong Testamento na-compile, nagsugod sa Council of Carthage, nagsugod sa Council of Hippo, nahimo ang gitawag og Bagong Testamento. Ang nagpropose o ang nagduso ni anang maong 27 ka libro dito sa ato ang Santo Papa, mao si San Athanasius, obispo sa gitawag og Alexandria. So makita nato kung ato ang tan-awon ang tibuok Biblia, ang Old ug ang New Testament gidawat sa atong simbahan tungod kay kana inspired. Unya ang nagduso ug ang naghimo niini gikan sa Old Testament ang nagduso si San Agustin, sa New Testament ang nagduso mao si Saint Athanasius. So puro obispo ang nagduso, puro obispo nag-ingon nga mao ni libro ang kinahanglan tuuhan. So aron ma-proclaim o madeklara na kining libro atong tuuhan mo nang gi-proclaim sa atong Santo Papa around 405 to 415 AD. Gikan kang Pope Damaso the First, Papa Innocente I ug si Papa Siricius nga miingon sila ang libro nga gisulatan sa mga apostol ug sa mga propeta, apil ang sinulat sa mga balaod ni Moises, tawagon kanang Biblia. So ang Biblia sa simbahang Katoliko 46, sa New Testament 27. So mahulog siya nga 72 to 73 books. Sa mga igsoon po natong di Katoliko, wala problema sa New Testament kay ilang gidawat ang 27 ka libro. Pero ang problema, aron kuno pagsupak sa simbahang Katoliko, wala nila dawat ang 7 ka libro, mo nang 39 na lang kabuok ang ilahang Old Testament. Pero wapon sila kabantay nga kanang 39 books nga ilang giapil sa ilang gitaong Biblia nga mao kuno ang kanon sa mga Hudiyo, kadtong mga Hudiyo nga nagkanon ni ana kaaway nilang mga Kristiyanos. So ang nagsunod ni anang maong gitawag og libro or kanon sa libro nga 39 sa Old Testament, wala na magsunod kang Kristo ug sa mga apostol. Mao na hinungdan mga higala ug maigsoon nganong kitang mga Katoliko, ang libro nato 72, 73 dili gyud 66 ngano man kay ang atong simbahang Katoliko matinud-anon kang Kristo, matinud-anon sa mga apostol ug ilabi na matinud-anon sa pagtulon ang nagitulo ni Kristo. Ginamit ang Daang Testamento o usab pinaagis Daang Testamento, migawas ang Bagong Testamento nga mao ang 27 ka libro. So unta mga higala maigsoon ang tagaan og gamay nga pagtubag ang inyong gitawag og mga pangutana o pinaagi unta ni ana matubos tungon na unang kasing-kasing ang pagtungan sa simbahang Katoliko diin kay nagikan kang Kristo ug makadala nato dito sa pagkasantos uban sa atong gitawag kaluwasan. Sa ngalan sa Pangsport Director Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, kininyong ubos nga lagad Sir RJ Seno, manamilit kaninyo mengon et veritas liberatis vos.